Isi. Yung sound, pagsulod sa langit, ang dugo ugunod, di man kasulod. Muna yung gingon, din kami the when shall have delivered up to the kingdom of God, even the Father, when He shall have put down all rule and all authority and power. Muna, sa diya nga moabot ang katapusan, og iya nang gi-deliver up ang kingdom sa Ginoo. Yang gipagawas na ba? Na mahitabo na ang iyang paghari di sa kalibutan. Katong kingdom nga diin matod pa ni Daniel ba katong ni bungkag sa kuan ni Bukadnezar mo tong kingdom mugawas na ganito mo ni yang gingon ha then cometh the end when sa diha nga i-deliver niya ang kingdom sa Ginoo even the Father when shall have put down all rule and authority and power sa diha nga iya nang buhaton ang iyang role buhaton na niya ang power ug ang authority nga siya nay magbuot dili sa kalibutan siya na magbuot ha matod pa niya sa verse 25 for he must reign kay siya gayud mo hari matod pa niya till he had put all enemies under his foot hangtod nga din ang iya mga kaway mabutang niya sa iyang til kanusa man mabutang sa Ginoo ang mga kaway sa iyang til sa diha nga ilisan na ta kanang gitawag og dili madunot siya na mag-rule na to. Mawita nang magpaabot nga din ang Ginoo muilis na to. Kaya nga naman, ibutang na niya nga din ang kaaway na under sa iyang tiil. Matod pa niya, the last enemy that shall be destroyed is death. Nga kanang atong katapusan nga kaaway, kanang atong gikahadlokan. Mawita na si Kristo, kwaon niya ng death. Kaya nga naman, diha man ta nahadlok. Mahadlok ta mamatay, mahadlok mangganita. Munang masuko ta, maglagot ta. Kaya nga naman, awayon man ta. Daog-daogon man ta kay nga naman di man ta gusto masakitan. Nga kanang kamatayon, sakit mo ginag kayo, di hadlok ta mamatay. Kay kung di lang ka masuko sa ato pa di ka mahadlok mamatay. Mo nang gingon nga din, mo nang masuko ka kay ngano mapanalipdan nimo na imong lawas nga din dili ka madaot, di ka malain, dili na maratol imong nahuna, masaag na imong nahuna kunya, madisdis kay ngano man na kay kaaway mo na naglagot ka. Mo na pagkamatay na lang ka. Muna nga kita mga iya sa Ginoo na atay gitawag og guidance. Muna yang giingon. For he must reign, siya gayud mohari till he had put all enemies under his feet. Kanang ang kaaway nato, dalas enemy nato kanang kamatayon nga mo natong gikadlukan, mo nang hadlok ta mo ani diri basig makita ang ta diri. Nagduol ra ba mo? Nag-distance ra ba mo? Yang uban basig hadlok mo diyan nga wala mo ikuan. Wala kung gingon din ayaw mo kadlo kay iya naman ni sa Ginoo, lugar ni sa Ginoo. Wala kung mag-awit mo, paano inyong ban. Pero kung manggaling mo pag-awit, sige kung gusto mo, kung makaginawa mo buwan, basta kung gingon sa inyo naata sa balay sa Ginoo. Kanang 91 sa iyang gingon dito sa 91, ka-memorize ba mo ana? Who dwell in the secret place of the Most High is under his the shadow. Kanang shadow niya, kanang wings niya, kanang gipanalitdan ni kanya. Mo na dia sugod sa mo bitaw na pug ingon ninyo memorize sa gyud ninyo buhatan na ninyo kay mao gyud na ninyo ha nga mulakaw ka Lord mao man imong isaad nako every Sunday naagbo ko sa imong balay sekreto tong balay kay ngano man way mga nidli kay guba man pero ang pulong nimo nasa sulod di ba secret dili ingon nga simbahan gwapo kayo pero wa day pulong mo na ang Ginoo wa gyud siya nagpuyo sa binuhat og tawo kanang gwapuhon niyang simbahan kundi ni atong gipoy anyang katong dili binuhat og tawo mo bitaw na wa ko na ning kamot nga magwapo pa ni ang gusto gyud si Ginoo kamo magwapo kanang mamaayo ba mo ni pinaagi ini mao ni yang gingon ha atong last enemy nga bungkago na kanang in the twinkling of an eye nga ang kamatayon iyan ang buntogon into incorruptible for he hath put all things under his feet but when he said all things are put under him it is manifest that he is accepted which did put all things under him. O mo na yang gingon sa diha nga din mabutang na ang tanan butang ubos sa iyang tiil. Unya ang tanan butang yang giingon maander na gani kaniya mao na ang pagpakita nga kita gidawat na. No? He is accepted which did put things under him. Mo nang giingon nga nagbutang siya sa tanan nga mga butang din sa kalibutan nga ipaubos niya sa iyahang mga tiil
nga matod pa sa verse 28, and when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him, that put all things under him, that God may be all in all. Nga may tamo na yun ang Ginoo na mo'y maghari diri, tanan sa tanan, bahala na diha nga pistas nga mananok, nga iya na diha, naghari siya diha. Nanumdum mo itong gisulti na ko sa inyo katong damgo ni Bukadnesar. Di ba doon ay gingharian nga bato nga ni bungkag ato? Kanya katudang bato na himo tong dakong gingharian. Mao ni yung buot pasabot ni Pablo. Katong gingharian ni Jesus Christ nga gidala nga din ato tong pangitaon mao na ni nga din mabutang niya under siya nang magbuot sa tanan. Kay ngano man ilisa naman ta. So bahala na nang gitawag og ganang maghari na kay ang Ginoo nagbuot na kay kana laging tribulation para na sa mga dili matinudanon. Unya kini para ni sa mga matinud-anon nga ang Ginoo na to nga mao si Jesucristo maghari dili. Nya sa diha nga maghari na siya, ibutang na niya ang kamatayon under his foot nga musadyo na tanan ba, mutuman na sa iha sa tanan, musaludar na. Nya abi ni kanang ang purpose magud sa Ginoo kanang great tribulation para naman sa mga tao nga baliwala lang nila ang pagpangalagad sa Ginoo. Kay daghan kayo mga Kristiyanon ron, di ba? Usa ang pagpagamay sa mga iya sa Ginoo nga promise sa Ginoo gamay ray nakatultol mao bitaw nang uyugo niya ang yuta, dili lang kay ang yuta kundi ang langit usab nga diin kanang langit ug yuta mauyog na aron ang dili mauyog magpabilin o kinsa may magpabilin di katong di mauyog kinsa matong di mauyog katong naa sa sulod sa gingarihan sa Dios mo nagingon sa Hebrew nga kita yung ni Moses na ata sa kingdom that cannot be shaken mo ni ang gingon niya nganong di mata ma-shaken so nahan. Matod pa niya sa 29. Else what shall they do which are baptized for the dead? If the dead rise not at all, why are they then baptized for the dead? Matod pa niya, sa tinuod lang, sa ato pa, kung kita nabautismuhan na gikan sa patay, o ang patay daw dili na mabanhaw, kanong magpabautismo man ta tungod kay kita nga matay. Kanong magpabautismo ta mahitungod anang pagkamatay. Kanang bautismo ba kanang abi nimo simbolo man guna nga ikaw kanang gilubong, immersion mga mo bitaw na kanang sprinkle kanang bautismo sa mga bata wala na sa Bible ha. Sa dictionary gidugangan nila ang sprinkle pero sa Bible ang bautismo is immersion. Gilubong ba? Ala nga gilubong ka sa yuta, lisod na kayo kakaloton. Mo nang tubig garon sa yunra. Mo na meaning ana nga nabanhaw ka. Mo ni ang ato ang pagkabanhaw. Mo nang gusto sa Ginoo nga kita magpabautismo. Kay aron nga kita magbuhat nga diin katong gisugo sa Ginoo nga di na ta magpakasala. Once na bautismuhan na ka, ayaw na pagbuhat og pagpakasala kanang mga butang nga gisugo sa Ginoo diya sa simbahan. Kay ang ato ang mga gibuhat nga sala kanang wala ta nagtuman sa sugo sa Ginoo diya sa simbahan. Kung niyan nila ta simba nga wata kabalo, mo na yang gingon nga ang bautismo why are they then baptized for the dead? Nganong gipambautismo ang mga patay? Ang gisgutan niya dili patay kanang wala dili iya sa Ginoo ba? Kanang nagpakasala lang gyapon. Lahi mong gutong uban nilang pangamatay, aktual, kanang aktual din namatay. Abi no, sa tinod lang kung watay Kristo, patay kita. Kung wata na bautismo, labaw pa ang patay ta. Kung nabautismo ang tagikan sa patay, magbuhat na tagmatarong. Mag-born again na ta ba? Kaya nabautismo naman ta. Although atong una, nabautismo ta, pero wak mata nagtuon. O karon, kay balo na ta, katong bautismo atong una, gibanaw ta gikan sa kamatayon. Mo na karon ang last chance nga giingon sa Ginoo kinahanglan mag-usab na ta, mag-born again na ta. Dili nato to usbon to atong gibuhat atong una nga wa pa niabot ang pandemic o kilang ta di ta buhat sa simbahan, wa nato atagi bili ang Ginoo, wa nato atagi ang pulong sa Ginoo, wa nato atagi ang pagpasalamat sa Ginoo nga ang Ginoo nagpanalangin. Sige lang tagampo, sige lang tagampo. O bitaw na ang atong pag-ampo nga diin wa ta naminaw sa pulong sa Ginoo, nasuko ang Ginoo na. Sa tinuod lang, manang di ta panalipdan. O bitaw na karon mo ni yang gingon. Nganong ilisan ta, nganong i-order man sa Ginoo ang tao. Sa verse 30, and why stand we in jeopardy every hour? Mo ni gingon ni Apostol Pablo, mo bitaw na nga ihatag ta dito sa order, tagaan tag order nga kita mailisan jud kay ngano man, nganong magsige man daw tag kahadlo kanunay. Kanang jeopardy, kanang
matrubol ta ba kung naay manghitabo, kanang Jeopardy kanang naatay gi ka hadlukan nga umalabot na ay kuan nga naman mao nang magpuyo ta ka pirmi mo na ang gusto sa Ginoo ibutang ta in order sa diha nga di nang kamatayon ma-under na kanu sa man niya ma-under in the twinkling of an eye o diha na niya ilisan ta unya ang kamatayon di na mo kuan na to mo hari na to wa bitaw nang iklotag building nga gikan sa langit kay kanang building gikan sa langit mo na atong gipangayo aron dili ta mahadlok kay nga naman kanang building gikan sa langit ang buot pasabot nga maunay mulamoy ni anang mortal natong lawas aron makabaton ta og life nga naman aron dili ta magpuyo sa kahadlok mo nang niingon sa Apostol Pablo and why stand we in jeopardy every hour kada oras na nang mahadlok mo na nga ayon na mukadlok kay nga naman tuhuin ninyo ning balay sa Ginoo ni every Sunday man ang guta mo anhi din niya sa unta man pero panikamutan nato ni every Sunday mo ni ang live sa mga tao nga iya sa Ginoo kung ikaw nagpuyo sa kalibutan dapat kini ang imuhang live kining adlaw ni kay gibuhat ni sa Ginoo mo na sa 31 ingon pa ni Apostol Pablo I protest by your rejoicing which I have in Christ Jesus our Lord I die daily mo na siya nagprotesta siya sa ato ang mga gitawag kanang kalipay nato ba sige protesta si Pablo antay ni siya sa ato ang rejoicing kanang anong di ta malipay kanunay ba nagprotest siya nganong di man mo malipay nagprotest siya mo na hinungdan nagpakamatay siya kadadlaw abi mo siya yang gibuhat nga pagkamatay siya dahil dili nagampo siya ba nangayo siya kanunay pasaylo ako kay kanang pagpasaylo manggut tubagon sa Ginoo unya pangayoon dayon niya nga ang mga tao nga nangalagad niya kay siya gihimo mga apostoles sa mga hintel aron ma-glorify lang na ilang gipangbuhat masanctify lang na ilang gipanghalad kaysa tinuod lang yung Apostol Pablo nga ang mga paghalad sa mga Gentiles dili sa Ginoo kundi sa demonyo mo na gusto niya sa masanctify mo na iyang giprotest ang atong rejoicing nga din watay kalipay ba di mo malipay ana magsige lang tagpuyo nga din kahadlok kanang jeopardy every hour mo bitaw nang gisulti niya sa diha nga moabot na gani ang order sa Ginoo mo nang bantayan nato ng order nga din ang tao ibutang niya sa order nga adto pasabot nga ngadto sa incorruptible aron di ta mahadlok bisig naa pa ng 666 diha diin ka nang butang atong buhaton mao ka na ang ato ang kalig-on ya sa Ginoo kay nga naman di naman ta mamatay sa tinuod lang kaniadto pa si Jesus Christ nagsulti kung ikaw mudawat gid kang Kristo Jesus dili ka malaglag yang sa unta wa may nag-explicar anang why pagkalaglag ang ilaha moagi mangyapog kamatayon daw it is appointed unto man once to die ang Hebrews ilang igisgutan na appointed unto man once to die wa nila gisgutan tong gisulti ni Jesus Christ mismo sa John chapter 5 verse 24 kung mutuo ka kang Kristo Jesus dili ka mamatay di ka moagi kamatayon ug di ka moadto sa hukmanan mas gituho ang patuloy ng sulat sa Hebrew kay ngano man siyempre mas ganaan man ang tao ato ba niya sa diha nga diin mamatay sila kasa naapabitaw eternal life which is ang Ginoo gyud nagpatamis sa ato ang anate eternal life mo na iyang gingon din niya sa 32 if after the manner of men I have fought with beasts at Ephesus that what advantage it me if this dead rise not or raise not let us eat and drink for tomorrow we will die mo na iyang gingon kung ang kinaiyahan daw kuno sa mga tao mo to iyang pakigbugno gato sa Episo abi nimo dili sa sulat sa Episo ang Episo lang ang gikalisdan nga naman ni St. Paul kay nga naman naaman po'y simbahan dito nga di mo tuo kang Kristo mo na si Apostol Pablo nakigbugno gyud siya mo na ang dapit sa Episos murag mapintas nga mananap na mo bitaw na nga ang iyang gisulti matud pa niya ang advantage diri sa iya matud pa iyang gisulti diri sa Corinthians kung ang kamatayon di man mo banhaw ngano pa man nga mga lagat ta sa Ginoo ngano ding mga matud pa niya why let us eat and drink for tomorrow we die o mga na lang ta manginom na ta ug mabitaw mamatay ra man ta gyapon sige pangaon kung why pagkabanhaw pero kay naa may pagkabanhaw
Mao na nga si si Apostol Pablo, ang advance niya dito sa Corinthians, dili siya lisod mosulti. Ang iyang gilisdan ang episo kay nakibugnog yun siya mapintas kay nga naman kung basahon nimo ning libro kay nabasa naman ako ning tibuok episo dito man gud siya naglisod kay naamang ko'y reliyon dito nga di mo tuo kang Kristo halos mangani nalibog sila dito kay nga naman naay bag-ong gidala ni Pablo nga diin mensahe para sa ila mauto si Kristo nya kay sila nagsimba na daan panahon pa dito nga diin na sila pagtuo mo nang naglibog sila mo na mga tao lisod dito sa episo pasabton mo nang ningon siya dito sa Corinthians kung mauna wala may pagkabanhaw di mga una lang ta mag-inom total mga matay man ta mo bitaw hinungdan diri sa verse 33 ha be not be deceived evil communication corrupt good manners matod pa niya ayaw mo pailad sa mga pag-istorya sa mga corrupt manners kabang sa nang corrupt manners mga kinaiya nila nangurap lang ba kanang but pasabot nga para lang sa ilang kagalingon ba ayaw mo pailad nga din kanang nangurap nga din para atong giingon niya ang messenger nagsulti dito sa Malakay nga ang mga covenant daw ni Libby ilahang gikurap ang but pasabot na wa salay laing gibuhat nga din nagwali sila nga para lang sa kagalingon nga din pareha na ron nadato para na mga kasimbahan na ron nanagko which is nga din nga naman gigamit nilang pulong sa Ginoo sabi nyo na igingon ni Apostol Pablo ba ang pulong sa Ginoo maayo ni kung maayo pagkabuhat kung dili gani maayo pagkabuhat dili daw na maayo mo ni nga ayuhon jud nato ni pagkabuhat ang pulong sa Ginoo mo na dili mo magpailad anang mga maayo musulti ba niya corrupt di ay para na ron ay magwali ron wa dahil sila kabalo nga di ang ilang dahil gipasiugda ang simbahan nga dagko mudagkan which is wala gyud sila nagtudlok nga maligunta nga di nay umalabot nga trouble mo ni last ako isulti nyo nga bersikulo ha a week sa verse 34 to righteousness nga matod pa niya sin not for some have not knowledge of God I speak this to your shame. Manang gingon pagmata kamo ngadto sa pagkamatarong kay ang uban walay kahibalo. Kini gisulti ko kaninyo ingon pa ni Pablo alang sa inyong kaulawan basig maulaw ta kuhon ba Kristohanon ta pag-abot di ay sa panahon maratol leta mahadlok ta mo bitaw si Apostol Pablo sa diya nga before mubalik si Kristo ayaw mo karatol ayaw mo kahadlok, labi na kumabot ng marka 666, ayaw mo karatol kay nga naman. Sa dili pa na muabot ang marka, ibutang na ta sa order sa Ginoo. Kay nga naman magpuyo daw ta sa kahadlok kanunay. O, kay makahadlok man gining kwan. Pero karon kung mahibalo na ka, mobita na kung yung paningkamuti lang ninyo pag-ani din kiwa na kabalo, kung sa nang adlaw, kay twinkling of an eye na muilis siya. Kabaw ka ng twinkling of an eye, ug sa ka ng muhanak ka, si tawagan ni ng anak. Asay dali pilok o kanang pag-ana lang. Dali ang pilok makakabalo kanus aka mamilok mo nang ingon ang Ginoo in the twinkling of an eye muilis na siya. Nganong ilisan ta niya kay ngano man para makaandam ta ang gitawag og great tribulation kay di gyud ta apil ang great tribulation kay ngano man ang Ginoo murin siya diri. Muhari gyud siya diri sama tong gi interpret ni Daniel nga dunay usa ka bato nga diin ni